Nagmabungahon ang gilusad nga search warrant operation sa Davao City Police Office human kini ni resulta sa pagkasikop sa gikonsidera nga high value target drug personality lakip ang pagkakumpiska sa dikantidad nga illegal nga droga. Pasado alas 2 sa kadlaw ning milabayng adlaw gitumbok sa mga sakop sa Bunawan Police Station ang Purok Umah Minterbo sa Barangay Ilang, Davao City ug gipatuman ang search warrant subay sa Republic Act 9165 batok sa target nga si alias Lab 39 anyos minyo walay trabaho. Kinsa gilayong giaresto human nakarecover ang mga operatiba ug ubay-ubay nga mga pakete nga dunay sulod gidudahang shabu gikan sa suspitsado. Atubangan sa mga witness ug sa suspect giimbentaryo sa kapulisan ang mga narecover nga ebidensya ug nasayran nga ang tanang droga gibana-bana ang nagkantidad sa 408,000 pesos subay kana sa standard drug price. Ubos sa nakalatid sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kabahin sa hugtanong gidili sa balaod mao ang paghupot ug bisan unsang matang sa illegal nga droga rason sa pagkaposa sa sospek ug gipasla kini sa prisuhan alang sa tukmang silot. Ubos sa pagdumala ni Acting City Director Police Colonel Manan Warip gipasalig sa DCPO ang walay undang nga pagpaningkamot ni ini sa paggukod ug pagsikop ni adtong mga individual nga naghatod og hulga sa publiko ilabi na niining mga nakiglambigit sa illegal drugs activities dungan sa pagrespeto sa ilang tawhanong katungod agig pagminti na usab sa nagpabiling malinawon ug hapsay nga komunidad sa Davao City. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.